Sa tinuod, wala ho talagang study sa ginawa diyan, Manong. Wala talagang studies na mayroong ganito na deficiency sa prostate. Ang alam ng prostate is galing sa edad nyo ho yan. Talagang lalaki yan siya during the time na mag-edad kayo. Kuhan nyo ho. Kuhan nyo ho. Hello. I have to continue taking medication. Yung galing sa doktor, yung gamot nyo na binigay ng doktor. Wag niyo muna kayong aalis doon kasi that's the only medicine na mag-maintain na hindi maglaki yung prostate nyo. I see that. Sige po. Sige po. Thank you. You're welcome. Ingani may gala kay sige man yun mo mabombahan og mga advertisement ba. Ingani inyong attitude. Kung naa gani bag-o nga medyo na interesado mo, ang una ninyong pangutan-on is nag-clinical trial ba sila? Pila kalibo gigamitan anang tambal nga ilang ginaingon. Unsay base? Ayaw pagbasa dito sa ilang advertisement. Kay nga no, maski ako mamaligya kog talong, maingon ko makapaggamay sa imong prostate o makapagahi sa imong kinatao, mutuo mo ba kay ako may authority? Nya kay dili man sa tinuod, ang warta man na ila may gana. So always gina siya mutanaw gyud mo clinical trial. Tan-aw gyud niyo pila kalibog isadihan nga pasyente nga nag-inom anong tambala o effective ba siya. Dili kay ingon nga hearsay ang inyong tuohan. Dili lang mo magpataka lang nga ningon man gud nga maayo na deficiency nga ni dili pwede. Cellphone. Nabuang na cellphone sige singgit. Tawag na. Okay, cellphone. Hello, cellphone. Maayong buntag na. Okay, usay pangutanan nimo na. Dili na pwede ratsada na. Kinahanglan specific ang imong katul-katul. Unsay rason nga nung nangatul ka? Gikan ba sa ipatanaw sa nagdoktor na. Kay dili biya tanan tambal para sa katul. Napay ang katul basig gikan sa lain source, lain ang root cause. So ipatanaw gyud ang doktor nang ayaw pag-inom og tambal sa kay dili na sa ingon nga biogesic tanan tambal para sakit. Okay, ipatanaw ng doktor gyud. Okay. Isa po ni siya may gara. Ang term ana sa medical is panesia. Isa ka tabletas moayo tanan. Way ingana gyud mga manong. Tambal ura giingon nga gawa na ang bala para sa iyo. Hello cellphone. Morning. Nangangutangan ang kudok babot ako ang bitaw gibati nga kuman ako gioperahan sa Galston 1 year na kapindot. Kanang wala nakapagyahan akong pilid dog magkudok magsakit. So kanang magita ito kudok magkitid ang akong pilid na nakita gioperahan sa ilong sa likod. Pero ako ang kaning diri sa gioperahan dog wala naman masakit na kung kay ko makabuhi. Ang rason na siya day, katong ugat nga niagi-agian sa operasyon, hangtod karon wa pa siya nagdugtong, mo nang sakit siya. So nagpasabot ana nga wala pa siya nagkuan, ang katong nerves, ang mga muscles, mga tissue nimo nag-ayo na, pero ang imong nerves wala pa nagdugtong. So masakit pag yun sa gihapon. Walay tambal. So wala problema ni Doc. Wala na siya. So, antusin na lang yun yung tao na. Okay? Okay, send for landline. Landline. Yes. Morning Nanoy. Mo-greet na day ka? Musta na ka? Lagi. Musta lagi ka? Lagi. Kumusta naman ka? Nga?
Kada mo attitude. Pahit lang. O ayo padadadalag depresyon. Ilan na ng depresyon. Pahit lang, fights. O sige, Merry Christmas din. Sige, Len. Sige, Merry Christmas. Ubay-ubay na po ni sila may gala nga akong na kuan gani sa depression. Masigdi ko psychiatry. Cellphone. Hello, cellphone. Hello. Hello, Doc. Yes, good morning. Good morning. I'm 56. I'm 58 years old, Doc. Mhm. Bago lang po na to tayo release itong June. Mhm. Ang akong pangutana, Doc, kano sa ako pwede mag-ibot sa akong ipon para dentures, Doc, ba? Why not now? Wala naman siya problema kay wala ako ka nagpa-opera. Usually ang thyroidectomy mga 45 to 60 days lang na siya mag-ayos na ka. Oo. Pero wag kina total man ka, di total thyroidectomy na kay maintenance nga thyrox o calcium na. Okay. Nako yun. Nako yung maintenance, Doc. Lifetime naman daw ni Doc. Lifetime na siya kanang thyrox, thyrox o kanang thyroxine o kanang calcium. Di na gina nimo huwaon sa imong pagkaon ng Pati calcium, Doc. pati calcium. Kay nakuha man to imong parathyroid diha. So meaning isupplyan na nimong calcium gyud. Wala man ka Na ako mga maintenance drugs, Doc, batas diabetes sa kuan kanang hypertension. Hindi ba sila magka-complicate, magkasagol-sagol, Doc? dili gyud in town kay lahi man na sila og kuan ang ura nag-boss na paingong Jinsan, paingong Cotabato, paingong Bukidnon o lahi na sila dagan. Na ako ko isa ka puntana, Doc, ha? Mhm. Na-diagnose mo nga na ako osteoarthritis, Doc. Okay. Advisable, ako puntana dahil, Doc. Maayo ba yung gilid, Doc? Pain reliever lang gihapon na nang pain reliever gihapon. Pain reliever gihapon. Pain reliever gihapon na sila. Maka-brittle daw, Doc, kung mag-frequent daw pa-inject daw. Maka-brittle daw, tinuod. Tinuod masoften ang imong kuan, masoften ang imong bukog kay steroids man kadaganan kay gina-injection na. Dili na maayo di ay. Kundi na gyud mo maantoy. Nakapa-inject na ko, Doc. Na isang lang. Lahat mo otro ko pero magkahadlo ko. Manangutan ako sa imo, ha? Dili man i-frequent maski kanang relief nang gyud sa pain. Okay, how about once a year, Doc? Okay na siya kaya nang kay by that time mag-dissipate naman tong effect sa steroids so dili na kay siya mag-ipon sa imong lawas. Okay. So, itong maximum oras na inject, Doc. So, pwede. Oo. Bakit naman yun? Di ba agwanta ba? Ingana gyud na siya nang. Pwede na. Mauna akong mga tanong. Okay. Merry Christmas. I would like to greet a very important person, my God. He retired from as the ambassador of Malaysia to Davao City, si Dato Ibrahim Ismail. Ka-golf na ko ni siya, may gala. Nag-retire na siya, niuli na siya sa Malaysia, na siya sa Kuala Lumpur. Makita na ko iyang pangalan rin sa Facebook. Kasabot ni siya, Bisaya, usahay, balikog na Bisaya, may gala. Kabalikog na Bisaya, pero makasabot siya. Kay, we've been playing for a long time. I don't know how many years we've been playing Dato. Ambassador Ismail. I was thinking that you will be coming back to Davao. I have to bring a palda so that we can play golf. I don't know if your handicap has gone down. So next time when you come to Davao, bring a palda. Okay. Merry Christmas to your family and to your daughter who has become a doctor. I thought you don't like doctors. You always say that you don't like doctors because they are very what? Pilmi mo ka mapildis golf good.
0906. I can see a lot of names on Facebook, my gala, sa akong sa akong phone. Pero paspas man ko kay mga wala sa akong screen. So di na ko mabasa ang mga pangalan. 0906-172-88620. Merry Christmas daw. Nag-clinic ka karon adlaw, Lunes. Karon abri ka dok kay muanha mi karon sa Davao. Mag-clinic ko the whole day, my gala. Karon niya mobalik ko sa 27 na 26 like 26 December 26 mobalik ko. Unya sa 27 mawala na pod. So we'll see each other sa January January 2 na siguro may balik ko clinic. So that would be a Wednesday. Yes. Thursday. So magkita ta sa January 2. Makapahulay po ko pila ka adlaw. So, wala gihapay pahulay, may gala kay constant ang tawag sa ospital, walay undang. Walay bakasyon. Wala gyud intahoy bakasyon. Sige lang tanaw og patients. Pimpahan. 0948-918-6875. Diagnose ko vertigo. Sige, lipong. Lab test clear. Dalunggan okay man. Nganon nga vertigo man tadok. 38-year-old Digos. In taon dong, nag-istorya ko sa vertigo several months ago. Ang rason sa vertigo is not only dalungganation. Dili in taon na dalunggan ng taon. Daghan kay ng rason yun ng vertigo mo. One of the main causes sa vertigo is palpitation. Kung wala pa mo kadungog, karon nakadungog na mo. Kung magpaspas ang inyong kasing-kasing, musobra og 90 paingon sa 100, palpitation pa lang niya. Wala pa ko naingon og laing sakit. Dili lang kidalunggan. Ang vertigo is caused by palpitation. Pag mo paspas ang imong kasing-kasing, more than 90 to 95, mag-vertigo ka, malipong ka. So, kung ang imong doktor wala nagtanaw sa imong pulso, di lang kay high blood ang naka-vertigo, dili, wala nagtanaw lang sa imong dalunggan, which is not always the reason nga maglipong ka, Santa Cruz Digos. He missed the main cause of vertigo. In taon manong bata pa ka kay 38-year-old, galipong-lipong na ka, nagpasabot na something else is causing it. It's not the elongation. 0935-795-5042, 47-year-old babae, banhod ang batang, bago pa ko naoperahan sa bato, sa pantog, 7 pa kabulan. Ang batang na sakit o ang open cholecystectomy, operasyon sa bato, sa abdo, is not related. Di ganin na sila igagaw lang. Dili na sila igagaw. Lahi itong imong batang, lahi po na imong gallbladder surgery. Okay, so nagpasabot, basic arthritis lang. One of the reason nga nung mag-arthritis ang bata pa nag-operahan o gallbladder is mag-splint, maglingkod o magtindog kung bago lang nag-operahan. Pasabot sa splint, may gala ka naman. Imong i-prefer ang imong left side kung maglakaw ka, maglingkod ka, maghigda ka. So, constant nga left ang imong ihatagan og power, more ang sakit sa imong left nga batang. Katag-an ko nga left ang sakit, no? Kung man kami ingon og left ba o right. So, mao na siya mga numanong. So, ingani lagi na siya may gala. It takes a doctor to know the disease. Dili gid siya pwede nga laktawan ninyo matong butika. Day. Unsay pangpagahi, day? Unsay gusto nimong pangpagahi, day? Sa ilong o sa ubos? Sa klaruha ba? O kung sa ubos galing, basi day pagahi sa tae, di punto si Manoy. O di ba? Klaruha ba? Klaruha. Nya kung wala di mo giklaro, tagaan kag Yosef, gusto nimong mugahi ang tae mo, Yosef gihatag. Ingana na siya ka-complicated magtambal in taon. So, mao na siya nga, I don't really advise my galang yung pataka alam mong adto butika, mong palaboratory mo. Ayaw na yung inaakay magdako inyong gasto.
magdako ginagid kayo, walay sipyat. Asa ganito? Nawa naman ko. 0975-056-9379. Doc, dermatologist ko magpa-check up sa Katol. Yes. Dermatologist ka mo adto manang kay dito man ang sila man ay trabaho nila. Mas maayo na sila kay mo man ilang gi-concentrate sa ilang specialty. 0927-439-8112, 14-year-old from Bangkal. Kung magdagandagan ko parehas anang magtaga-anay paghuman mamuypoy akong duha ka paa murag walay kusog unsay gwapong vitamin kinahanglan doy umangkadingon laki ba kabay nagay problema sa heart. So patanaw kag doktor, pediatric cardiologist kay 14 years old pa man ka. Kung wala ato na kag cardiologist kay naagi rason nga mamuypoy ang imong tiil nga bata pa ka kayo. So, mingon ka, tiil man ni Dok, di man kasing-kasing. In town, ang atong katibukan sa itong lawas, connected na siya tanan. Connected siya, murag double light. So, mayong Pasko sa tanibuok kalibutan. From Malaysia to Saudi Arabia. From Norway to Australia. Good morning everybody, and Merry Christmas and Happy New Year.